Si San Pablo sa unang pagbasa mga igsuon naghisgot og katapusan sa kalibutan. Unsa may iyang gisulti, duol na o layo pa? Siya duol na. Kining kalibutan na karon hapit na matapos. Kanusa siya nisulti ni ana? Unsang mga tuiga? Ibaw mo? Awa mo kibaw? Wasa ko kibaw. Pero human na mao'y pagkamatay ni Jesus. Siguro mga tuig 40 AD ba? Or mga 50 AD kay naglutos pa man ni siya mga sumusunod ni Jesus. Una pa siya na converter. Siguro mga year 40 siguro. Or mga year 50 or 60. Butang talaga, year 60. Mga 30 katuig human namatay si Jesus. Niya una pa siya na converter. Niya karon isulti siyang hapit na matapos. Niya, pila naman katuig ang milabay pag humanyag sulti ani. (2020 minus butang talag 70. Pila na katuig? Oy, 1,960 na. Unya, ang sama na, mo din ay hapit di ay, nga niabot mag 1,900 katuig kapin. Ang sa may pasabot niya ng hapit, kay kining kalibutan na hapit na matapos. Ang sa may pasabot niya na, wa mo kasabot? Nakaingon ko siya, kamong mga minyo, pag kinabuhi mo nga murag di minyo, kamong mga ulitaw, dalaga, ay na mo pag minyo. Kamong negosyante, huna-hunaa nga di mo negosyante. Kamong naibalay, huna-hunaa nga wa kay balay. Kamong naay gipalit, huna-hunaa nga wa mo'y pinalit. Kay kining kalibutan na hapit na matapos. Ngayon, niabot mag 1,900 ka tuig, wa man tapos. Nanggawas man ning taga San Vicente Ferrer. Hasta ni Siano, ni gawas man pagka 1963. Nga naman ko nabi. Gyapon mo kasabot. Parihataan eh. Ang akong nasabtan, kamuno, muragi mo guway klaro. Ang nasabtan ako, mao kini. Pero di sa sigurong sakto ba ni? Ang imong kinabuhi karon hapit na matapos. Kana barong imong kinabuhi ba? Mao nay sakto. Huna-huna agyod kanunay nga hapit na ka matapos. Posible nga kanina lay katapusan nimong adlaw. Sakit man hando mo, no? Pero ato lang una-una, ato lang suwayan og recall. Wa man ko din hipaadto. Pag human gyud sa, yara ba yung taon ang mama, pag human gyud sa pista, dinhi, sa tong tuiga, steril. Kaning pagkamatay ni Francis ba? Pagkadisgrasya nila. 2016. Pag human gyud sa pista dinhi sa Abril, pagkaingon ugma, na disgrasya. Di ba? Pag human man kuno tos pista din pagka-ugma gidayon, wa na. Nya, apil-apil pa to din ni Francis sa selebrasyon. Pagka-ugma gidayon. Adiha pa mga kuno to pagkakaadlawon, nang hipos-hipos pa man kuno to da ingos cafe. Manglakaw miron sa tawag niyang cafe. Ay mo adto miron ngadto, outing mi. Pagka mga alas sa tong oras, wa pa gani udto. Wa na, gidungog na. Niya ka mo ron, galingkon mo diya. Si Francis Rade mo'y angayan, ana. Ako ra baron, mulakaw ra sa kuiguman na toros buluon, patay. Why, siguro karong hapon, na dumugo na. Uy, si Father. Bishop Chupilo Kamumot. Niatin pa to siya gathering nila ni Cardinal Vidal. Sa tunga gathering, niya kusog ang uwan. Sige, pag ingos Cardinal Vidal ko no, ay lang sa lakaw bisya po kay kusog pa kayong uwan. Na ako'y misa, Your Eminence. Di pwede nga, mo, lakaw yun mi. Wada nga, tigduha ka oras, gidungog na, patay na si, na disgrasya, himatyo na, patay yun. Bishop Chupilo Kamumot. Obispo pa ito, buutan kay tanan, Santo Sono na karon, patay man gani. Nalabaw na mo.
Mamatay mo, wa may mahitabo simbahan. Ako ani patyonon sa ko. Aw na pagani mahitabo kay kisay mo bayad aning utang din. Ingo pag mo ayaw lang sa Lord oy kay nang dako ra ba ganing project Padersiano unsa on ani pagka bayad ay kabalaka naaman mo yung mga naaman tay mga benefactors no nga di gyapon mo bayad. Mao na siya. Onya sakto si San Pablo kining kalibutan na kay nag-address man siya sa sumusunod pasabot diha in relation nato isip individual person kining kalibutan na hapit na matapos. Oh. Mao na hunahon. Unya ra ba inig katapos na sa kalibutan inig hukom matud pa ni Kristo diri sa Ebanghelyo ni San Lucas. Mabali ra ba inig kahuman ang mga gigutom kuno karon busgo na dito atong sunod nga kalibutan. Kana kuno mga dato karon gutomo na idig sunod kalibutan. Kana kunong nagsigig katawa karon mahimo na magsigi na naghilak dito sa sunod kalibutan. Bulahan kuno ang naghilak karon kay lipayo na sila dito. Mo na kinahanglan ka mautang magkinabuhi. Mananglitan ron ulitaw ka, nya naibog kag usa ka dalaga, nya naibog sa tusiya nimo. Nya gusto lang yun ka nga di mo magminyo kay hapit na matapos ang kalibutan, maghilak yun mo. Di ba? Sakto dili. Wa man sad mo iklaro. Maghilak oy kay emosyon ko na. Ana, pero pugni lang. Pugni. Ini kamatay ninyo, magsige na mo katawa dito sa buangan na langit kita sa atong pugong da. O niya ro magsige mo premarital sex kay di gyud kapugong alatik sanay dayon sa maglipay kita uy hapit ra ba matapos atong kalibutan sa dato o man kana Padersiano na lipay ta ana blab sige yung premarital sex sige gyud ditong sugal siging inom siging suyop dato o man kanang siano oy ana amo na maglipay gyud lipay aporting sa nahimo mo kalit og kamatay. Makaingog may pagnaminaw ko father da isa nga nung niam sa dis father kuyog nato isa otro sa nang maminaw. Gahilak sa day kay sige sang tigom skulikta lasud gyud skulikta nya ingon man nga kamo mga dato alaot mo aperte sa di ito gatupat sa Padersiano niam lay kadim niya sorry kayo igo ra ko ni sulti ato sa koy tuman-tuman. Yawa sa day kakapugong sa mao lagi tao ramang gud ay sa otro sa day kang buanga ka sige na anhin na ta sugba na tas kayo mao na. Ang bantayan na nato ang katapusan sa tong kalibutan. Ikaduhang meaning posible pod nga sakto si San Pablo nga hapit na matapos ang kalibutan usa na lang kaadlaw ang kuwang. Pagsulti niya to ban siya usa na lang kaadlaw ang kuwang. Kay matod pa sa Book of Wisdom, ang usa kuno kaadlaw sa Ginoo libuan pa na katuig dinhis kalibutan. Ningon man ang ningon ang Book of Wisdom ba nga ang usa kaadlaw sa Ginoo libuan katuig dinhis kalibutan. Ang libuan katuig sa kalibutan usa ra na kaadlaw sa Ginoo. Awa mo kasabutan. Ang pasabot ba ang measure sa times Ginoo mingon ganin na siya usa na lang kaadlaw kuwang nimo patay na ka pasabot ana posible pa na moabot pa na siya og libuan ka tuig pero kanang sige na tog suko din ni ada napay kuano napay 1,000 years napay 1 million years ay pagsalig ana kay usa ra na kaadlaw sa Ginoo mao na siya depende lang kung saan nato ni pag-view pero ang importante ang kabubuton sa Ginoo mo itong sundon. Matud pang San Pablo, di man mo makasa kung magminyo gyud mo, pero ayaw lang gyud tingali pangangkon. Sakto gito yang giingon, kamong naay balay, isipa nga wa mo'y balay. Aron ka ng mga way balay diha, kaya kay ninyong pasudlon. Nganong imo mang pasudlon, kay wa man ka mangangkon nga imo ning balay, balay man is Ginoo. Nya kay ang Ginoo nag-ingon man, pasudla sa inyong balay ang way balay. Aw di wa kay problema. Pero pangangkon nga naa jud kay balay, nya imo gid ang balay, mangigi naman kana. Di ba?
mangural naman ka. Nya inigkural na nimo, igihanak ikastanan, no trespassing na, butangan din nimo dagko kay iro. Beware of dogs. Dagko kay iro, inig-ana pala nga ito ng susultahan ng iro. Wow, sabay mo. Iro. Nya, makalangit ka na nimo. Di ba? Kamong mga minyo, isipa kuno nga di mo minyo, pasabot, ayaw kasilos sa imong asawa, ayaw kasilos sa imong bana, bisag mag-agbay-agbay panaglaing babae, ayaw kasilos. Isipa na lang nga di na nimo bana. Nyag muli, isipa na sad nga bana. Ug di muli, awa kay bana. Di ba? Niya, naon na ninyo pagunahon na. Kamong na ay mga bana. Oh, impierno gibuan na niyang kinabuhi. Mao na, oy, sakto. Aron mga tapos ta dinhi, pulos ta anak sa Ginoo, pulos ta managsuon, kamao na tang mopuyo og langit, nga way silusay, way angkunay, ang ato ra gyung angkonon nga mga anak tas Ginoo, mga managsuon. Wa tay ato kun wa ang Ginoo. Matud pa ni Mama Mary, sulugoon ra gyud ko sa Ginoo. I am nothing without the power of God. Wa ragyod ko, basura ragyod ko, kunwa ang Ginoo. Muna ka ng inyong balay, tanaw-tanawa na nakaron, na dili na inyo. Sige, higi nagsulti mong kaugalingon, di ni akong balay. Ako bitaw diri, sige mong sulti sa akong kaugalingon, di ni akong simbahan, di ni akong parokya. Ana, haron ikaugma, ug mamatay ko, way problema. Di ba? Di ni ako. Kamu ay sad mong pangangkon. Unsa may atong iilis? Ato ning parokya. Iyanis Ginoo. Dili ato. Di ba? So ay na ninyo, una-una, igduol nimo sa imong bana, di ka nako bana. Siya, di sa kanako asawa. Ana, di ba? Di gyud mo mag-away. Pero ingnon sa nimo pagsulti, hinatag kas Ginoo nako, isip bana. Hinatag sa kas Ginoo nako, isip asawa. Ang Ginoo gid mo nagbuot. Ana, no? Nya kun tuan na gani na silingan ka, tuan na sa gihatag ngadto sa Ginoo. Oh, ang Ginoo gyud po'y gabuot. Lord, ngano imo man tong gihatag dito sa sagdi lang gihuwaman ra to. Ana, di balik ra to nimo sa pabalikon gid dito nimo diri. Sige, okay. Ana, no? Unya, mag-uol yung gana. Oy, matud pa ni Job, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo rasad mo'y nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. O magsige ra tagdaig sa Ginoo. O ana. Pagkatao ni Maria, nahimong mabulokon ang history sa kinabuhi sa tao, tungod kay nagsugod naman ang dalan padulong sa kaluwasan. Murabag kanabitang naa kay imong lugar sa tabla niya wa pagi karsada didto niya pag-approve gyud sa municipal government nga karsadahan na inig sugod palas mga bulldozer o arangkada bisag dinhi pa siyate nag-arangkada ang tabla nakaingonak kani padung naginis ato. Karon pagkatao pa lang ni Maria, awa na namakpak na mga anghel dito sa langit sa kani luwas na ning mga buangon nga mga tao. Ana, kaluwasan na. Mao na nga si Maria dunay dako kayong misyon. Nya unsa may iyang misyon nga matod pa sa tong ebanghelyo aron mahimo nga mataw ang Emmanuel. Unsa man ang Emmanuel? Diyos, ang Dios uban kanato. Aron mo uban kanato ang Ginoo. Karon sa inyong paminaw, uban ba nato ang Ginoo? Hinay kay mong tingog. Uban ba nato o wa? Uban. Pwede na ta mga matay tanan karon? Pwede. Oo, kanaki uban ko na tong Ginoo, di pwede na ta mga matay. Sa nagrosaryo bitaw taganiha nga biblical, first time man to nato dinhi sa akong panahon nga nagrosaryo tag biblical. Nya na timing pagyud karon nga misteryo sa kasakit. Ambot og kamo na malandong ba mo, basta ako diri na malandong ko sa kada misteryo ba
Nakuyog gid si Maria sa kinabuhi ni Hesus, labi na gyud sa kasakit, hangtod gyud sa tiilan sa cross. Nya siya pagyoy katapusang ni kugos ni Hesus. So ang iyang pagkatao dinis kalibutan ni Maria, ang iyang pagkatao nahimo gyud nga pagkatao sa Ginoo. Unya sa dihang nitubo na siya si Maria, wa gani mataw ang Ginoo pinaagi sa pagpanganak niya. Kuyog gyud si Maria sa Ginoo. Portig yung kuyugan niya. Gani namabdo siya tungod sa Ginoo. Di man ini ha? Namabdo siya tungod sa Ginoo. Kamuron din hing nanambong nga nakapanganak na, namabdos ba mo tungod sa Ginoo? Daghan ra kayrong lagi. Tungod lagi anang batasan ba nga di gyud makigkuyog og Ginoo. Kana bang batasan nato nga dili bitaw liwat ni Maria nga makigkuyog og Ginoo? Tanawa, nangamabdos dili tungod sa Ginoo. Nangamabdos dito sa Hagonoyan, dito sa mga Loyos Lubi, dito sa mga Manggahan, ang uban ato pas minteryuhan kay Mingaw. Sa gaunsa mo dihan sa Galubong, isa sa Gilubong buhi. So mao nang kuan ba kana bitang ikuyog gyud natong Ginoo aron nga bisag unsay mahitabo kuyog ang Ginoo sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, kuyog yung Ginoo. Nakaron giunsa man ni Maria aron makuyog gid niyang Ginoo kanunay. Sa dihang nakamatngon na siya buot, ang una gid niyang gikomit mao ang iyang virginity, purity, ulay, babaeng ulay, virgin. Kamo, nagtubo mo, naa ba mo anang hunahuna? Laki o babae? Ako yung i-preserve ang akong virginity. Lain mo kayo magtinanawan ako. Ilahos na lang ang atong reverend. Ibaw ko sa inyong unahuna. Kana, pila na laron kabuok sa kalibutan ang naghunahuna na nga matuman unta ang planos Ginoo nga ako magpabiling ulay. Duha biya nakabuok virginity na ay moral virginity, na asay physical virginity. Ug dili man makaya ang physical kay nagunob na ang kalibutan, balik ngadtos moral virginity. Restore your spiritual purity. Unay kinahanglan karon. Pero nindot yun nga magkuyog yun ang duha. Di ba? Ikaduha, ipuy-an ni Maria ang pagkasulugoon. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Kamo karon sa atong pagsimba, sa atong pagpanginabuhi, naabas imong unahuna nga sulugoon kas Ginoo? Sige, tubag. Hinaot unta sa inyong balay, kinsa may manugo, ang Ginoo o kamo? Kanang nanugo mga demonyo na o mga demonya. Kanang magpasugo, liwat na ni Maria. Una, igabot ro ninyo sa inyo, ay nagid mo panugo. Kinahanglang maliwat na gid mo ni Maria. Nikakita ninyo sa inyong bana, sige nalaghapyod sa manok, inka ako ning alagaran kay sulugoon ko sa Ginoo. Alagaran nimo siya. Di ra gid nimo siya ingon, huno nga guna hapyod-hapyod ni budas manok. Bahala na lang ang manok sinaw kay balhibo, ikaw luspad na kayo. Kay wa na jud ka hapyuras imong bana. Ayaw reklamo. Ano? Sulugoon ka sa Ginoo. Nya inyong mga anak, mga tapulan kayo. Sige lang katog. Pukawonon pa, inigpukaw nimo, mumata niya, muligid spikas. Nahagok na sad. Ayaw na lagpog sa pamata. Alagari na lang na Lord, sulugoon gyud ko nimo, mag-alagad aning dili gustong mubangon. Nya sa gusto sa nimong pakatulgon, di gyud mga tug kay mga abot yung kaadlawon, sige gid anang cellphone. Ayaw na lang sa pakatulga. Ing na Lord, imo gyud kong paalagaron aning mga tawo murag mga ungo.
mga wakwak sa kagabhion nga di man matuog og tingit-ngit, matuog man og tingadlaw sa man ni sila, mga kabog ni sila, mga bat ni nga nagdag COVID sa kalibutan. Pero alagari lang gyapon, di ba? Manyaron ko nang imong silingan, porti kalibakira, nganha nimo sige ang kagdaot, alagaran dili. Alagari gihapon hangtod ka ilang patyon. Alagari. Og mao na si Maria, alagad gid siya. Sulugoon niya ang ikatulo niyang gikomit ni Maria, ang iyang gikomit nga ikatulo nga magpakamatay ko nga ulay og alagad, virgin and humble servant hangtod sa kamatayon. Ayaw pagbutang og limit kay kitagod sa atong pag-alagad naa may limit. Kutob ra dinhi kani sobra na ni. Ayaw hangtod gyud kamatayon. Wa agani ka mamatay, ayaw usag undang og alagad, inig kamatay hunong nag-alagad. Kung mo alagad ka sa imong ugangan nga mga buangon kay tanan, sigig daot nimo, umagad ka, ayaw gireklamo, alagari na. Nyaing nagid hangtod Diyos kamatayon. Kung ang imong bana siging pangabit, sugarol pa kayob, sige pag-inom, mangulata pag inimong panagsa, alagari hangtod ka mamatay ka kanib, patay ginig. Pero dili ikay mo patay, magpakamatay ka. Tanawa, di ba? Dalian mo mamatay lagi. Pero mamatay ka nga ulay o balaan. Kaya nga naman, kuyog nimo ang Ginoo kay si Kristo sa gikan sa pagkatao hangtod pagkamatay nahimo gid siyang pure and servant. Mao nang gitawag nato siya og the servant leader, the good shepherd. Kuyog si Maria diha. Mao na karon sa adlaw ni Maria ato siyang pasalamatan ang mga ginagmayng grasya nga atong nadawat og dinagkong grasya ihalad nato sa iyang simbahan. Kay ang simbahan karon mausad ang nagpabilin nga simbolo sa presensya ni Maria, ni Jesus ug sa Ginoo. Bahala na lang kaming mga pari o kining ang parionon, mga yawanon usahay. Hunahunaa kanunay nga ang simbahan, ang Catholic Church nagpabilin nga pure, holy, and servant to the people until the end of time. Mao kana ang simbahan. Mao na kita anhita magsigig renew sa simbahan. Kay ang simbahan gadagan siya nga balaan, unya pure, unya servant. Kita sudguwa raman ta, mga buangon mo kay tastanan, mo serve og kadiyot. Karon bitang buntag ning mata ko og mga alas 3. Wa man ginigimok ni alas 4 naman lang ang akong mga kuyog nindot man kay katog. Nako, unsaon ka namo ni pag-andam alas 5 ra ba magsugod? Di gid unta ko ganahan nga motuktok, pero pagka alas 4 na 15 na ko ako na lang gining tuktokon. So ni tuktok ko nila mura pag yung nasuko niya. Unsa man? Nako, padir, alas 4 na. Sige. Alas 4 na limpo ta simbahan. Usahay ginana ta ba no? Anong ni amgad ni dong? Alagad ko pader. Ligid-ligid lang. Ay naluya man sad. Naluya ato lang sa sabton. Naluya man. Mao na kita ba? Pero na ang simbahan kanunay na. Mao na sige lang sa tagbalik-balik renewal of faith. Mo karon buntaga hinaoton ta nga daghang na renew nato, daghang na refresh. Pero ang pangutana, pila may edad ni Maria karon? Bitaw wa sa ko kay baw. Pero nakoy bana-bana, no? Kining atong tuig karong gigamit, nagsugod ni siya, bana-bana lang niya sa pagkatao sa Ginoo. Agnus Dei, year of the Lord. So pagkatao sa Ginoo nagsugod sa tagihap og uno. Nya si Maria nanganak sa Ginoo batan-on na tingali sa mga 14 nga sa 17 ang edad. So, karon kay 2020 man, mo na ni ang edad ni Jesus. Gikas pagkatao, i-plus nato ang 15,
Manindog na ta. Mga igsuon si Jesus na hibaw sa gihunahuna sa mga tao. Nahibaw sa siya sa atong gihunahuna, nahibaw siya sa atong gibati. Imagine kuno ninyo kamoy Jesus. Imagine ba nga kamo mao si Jesus? Nya nahibaw mo sa hunahuna anang imong tupad. Nahibaw sa kas gihunahuna anang naas imong luyo. Hasta ning ang gawali. Unsay imong bation? Kanang mahibaw jud kas ilang gihunahuna ba? Ako mura kog ma-pressured tingali ko, mag-unahuna ako nga kamuro nanimba dinhi pero lain day mo gihunahuna. Gasigi day mo tamay nako. Gasigi day mo gingon nako. Pariya nasa na. Nya simba-simba ba? Ma-pressured sa siguro mo hibaw mo sa kung hunahuna. Maigsoon mauna siya ang atong Ginoo. Mianhi siya isip manluluwas pero bisag nahibaw siya sa atong hunahuna at tubangas mga tao iya gihapong ipakita nga murag wa siya kahibaw. Mautong nangutana siya unsa may maayong buhaton, ang pagdagmal o ang pag-ayo, ang pagpatay ba o pagluwas. Murag iyan ang gihimo aron nga manggawas ang ilang gihuna-huna. Ana. Kay nga naman kitang tao wa gid ta kahibaw sa gihuna-huna sa atong isig ka tao. Nya kon pananglitan gani magbase ta sa atong hunahuna diha sa atong hunahuna nya mo nay atong ihuna-huna sa atong isig ka tao mas stress ta. Kana bang magsige kag analyze ba sa tao? Kabantay mo? Kana magsige kag analyze ba? Sa kani, di ba kani siya kuan na. Makita kag taong daghang egpatik, yay kawatan man siguro ni araban ni puyo sa akong may balay, naraga lingkod-lingkod ba atbang sa balay, di ba hakwa baka ko planuhi ani nga tulison ko no? Mo na ron namutang na tag mga CCTV, mutang na ta kay pulos man nag-anticipate man ta, sige tag analyze atong sigkataw. Bisan aning COVID, ani COVID, magsigim kag analyze, di ba kani siya positive no? Sige mo ni siya ubo, di ba kani siya positive? Analyze nimo ba? Pero wa jud ka kahibaw gud, imo lang gi-analyze. Nya kasagaran kung mag-analyze ta ang atong garbo, our pride, maoy mo patigbabaw. Muna sa unang pagbasa si San Pablo, nagbase siya sa aktual nga hitabo. Kaya di man siya kaybaw sunahuna sa mga tao. Ang aktual. Ingon siyang ilara ng inyong gibuhat. Bisan ang mga pagado, di man kabuhat ani. Sinan ka, ang umagad nga lalaki nakigpuyo sa iyang ugangan. Nakigpuyo sa ugangan. Amot lang na murag nagimong inahan, di ba? Umagad kung kanya, makigpuyo ka, makiglibin. Sa ato pa, nagkinabitay sila. Nya, ugangan o umagad. Ang iladoy. Muna, diha gibase ni San Pablo. Ang iyang kuan, aktual ba? Muna, importante kaayo, karumbitan tuiga, importante kaayo ning gitawag og dialogue. Kanang dialogue, dili na lalis. Ang dialogue mao ang pagpagawas sa tagsa-tagsa kahuna-huna niya ang atong hunahuna o ang atong kasing-kasing magsabot ba. So ay ragod imong bana analysa nganong nauli siya alas 3 kaadlawon. Maglagot gyud ka madugay. Nya labi nag di matiksan, naka-off ang cellphone, maglagot ka. Pero pag dialogue mong duha, kana bang ipagawas ang imong gibati, nag-uol ko do nga nauli kag alas 3. Kasi ako na-relax ko nga nauli ko alas 3. Ay nga nung relax bang ka. Siya nga, tuog naman ka. Yaw-yawan sa kay kastanan. Mao daw mo uli ko bitag alas 3 kay aron tuog da ka. Kay maabot ko, sigis kag tabi da. Hasol kay paminawon. O di ona ni gawas ng iyang unahuna nganong alas 3 siya ngamingon sa ako sa dabalaka po ko kay mao bitan nang magsigi kog yaw-yaw kay kuyawan baya ko maunsa ka dias dan kadlaw na kamo uli nya naa niya mga daotang tao diha ana
So magsige na mo pagawasay hangtod nga moingon na siya unsam ding orasa akong iuli aron ma-relax ka. Nindot na mga alas 9, alas 8, inana sa gabi nga moingon sa ka unsa man say makaparelax nimo akong buhaton sa kanang di na ka magtingog kanang kamao na sad kang mo appreciate sa akong mga gibuhat di kay magpunay lang kag yaw-yaw punay saway. Inana no. Di resulta ig pangatog ninyo hapsay inyong gibati kay nagpagawasay mamos nyo una-una. Nga kahimo mo na inyong ginahimo. Wa no. Wow na ipagawas yung nauna ug namoy kalagot nako duola ko matud pa sa ebanghelyo gahapon duola ka murang duha nya pagdialog mo dito pag istoryahanay mo dili magsininghagay mao na ang hagit di ay karon mao ang pagkinabuhi sa kinabuhing gipuy-an ni Hesus. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Musunod ta sa iyang katarong. Dili ta maghimo-himog atong tarong-tarong. Ang katarong sa Ginoo mo itong sundon. O ang Ginoo bisag nahibaw siya sa tanan mo respeto siya sa atong gihunahuna sa atong gibati andam siya maminaw andam siya mudawat. Kita sa mo sa atong buhaton andam sa tang maminaw andam tang mudawat sa hunahuna o gibati sa atong isig katao. Dili kay magsigit tag linibakay, dili kay magsigit tag istorya i-post pangadto sa Facebook tungod kay ang atong gihunahuna mo'y atong gihimong basihanan nga mauna siya. Na mahinganlan natong dili maayo ang atong isig katao. Mao nang ato na siyang himuon magpaday ganay. Nya ang ikaduha mao ang pagwagtang aning gitawag na tug pride kanibang garbo. Garbo gud kanunay maginang moingon ako maoy sakto. Sakto gining ako. Dili ang sakto mao ang Ginoo. Siya ray insakto. Nya kita pulos man ta mga usahay sakto, usahay sayop, igo ratang mag dinawatay acceptance. Para bitaw ning ato dinhing kuan kaning atong granite nga naguba. Niya desisyon tang atong ilisan di masad ta kaingon nga gituyo na naagid tay mga sayop mo na siya gitawag og human errors kay limitation nato isip tao masayop gid ta na magipanultihon uban ingon sayop man gay nang kabaw o patiil masayop kuno tikang ba madakinas pa jud kuno nako nasay mo tubag nga pilosopo isa ikaw ba say bantay upat ka buk imong tiil duha ra gani imong gibantayan masipyat magigaw sa nakadang upat imong gibantayan lain-lain lagi tag view ba no wa gyud tay lutsanan so may pag magstorya na lang tag tinarong sige manindog ta na ay nindot kayo nga pasalig ni Kristo sa atorong ebanghelyo nga common sa kay natong nabati ambot lang kaha og nasinati ba kanabitang ningon siya kun sa to itong dayon katapusan sa ebanghelyo ba sultihan ko kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. Naalang ko noy duha ba nga magkauyon pagpangayo bisan unsang butanga ihatag kuno sa amahan dito sa langit. Yang sumpay ani kay kun may duha kun tulo nga magkatigong sa akong ngalan atoa ako uban kanila. Nakasabot mo ani? Sure? Nindota na kung doon na lang kuno'y duha nga magkauyon. Kanang word nga magkauyon mo importante. Magkauyon ba? Dili magkasupakay. Sa inyong balay, pila ka buk gapuyo? 10 minus duha. Kaya ang asawa day og ang bana.
Nya kumusta mamurong banag asawa? Nagkauyon mo kanunay. Magsupakay na gani mo, awa na, forfeit. So kinahanglan magkauyon yun. Mao may kondisyon. So nindot kay paminaw no, duha nga magkauyon. Ang tanan ihatag basta magkauyon lang, duha ka buok. Unyag magkasinupakay, awa na, di na ihatag. Nakaroon unsaon man nimo isip asawa nga magkauyon ka og ang imong bana nga nangabit man siya. Unsaon man nimo ana pag-uyon niya? Unsaon man ninyo pagkauyon nga nangabit man siya? Or ikaw bana, unsaon man nimo pagkauyon sa imong asawa nga palahubog mo kay kastanan? Di ba? Nya unsaon man sa mo pagkauyon sa imong bana asawaha ka nga libakira mo igastanan silusa man kay ka. Porti man imong malditahan. Magkauyon pa kamo ana. Oh, mao na siya. So haron day magkauyon, tangtangon ang mga babag sa panag-uyon. Ug unsa may babag sa pagkauyon nato, ang sala. Muna nga niingon diri sa unang pagbasa si Propeta Ezekiel, basta naa gani kay igsuon nga makasa ayaw gyud pasagdi. Kay usahay gud mingon ta, ada pasagdi na. Pasagdi. Di ba mo day na? O di man gyud ka na maminaw, pasagdi. Oy, dili mo uyon ana ang Ginoo. Basta imo kuno nang pasagdan, pasabot ba di na ka mangilabot niya, di na ka maningkamot nga mabalik siya ngadto sa pagkatarong sa kinabuhi. Inig kamatay kuno ana nga makasasala, maadto nas impierno, apil sad ka. Oh, na siya. Muna ako din di jud ko muhunong og sulti ninyo unsay mga sala nga angay likayan arog may impierno mong tanan, bahala na mo diha. Pero samtang buhi patat, ako gimong sultihan, nangilad nang magpuyo-puyo, naway kasal, ngilad nang magkabit-kabit, ngilad na nga magtipon babay o babay, laki o laki, ngilad ng premarital sex, ngilad ng porn. Apilo ba ko ano sa? Ngilad ng siging inilugay anang yuta, ngilad ng magsigi og paningil anang utang, ngilad ng magbinungulay, ngilad ng maglinibakay, sige jud kog sulti ana, iapil pa man akong ngilad ng magpa-colors buhok, ngilad ng mangiskis kilay, pananghid sa mos Ginoo aron dili mo maimpierno. Mao na siya. Mao niya. Nagkauyon pataron. So ang panag-uyon di ay nagihisgutan sa Ginoo nga challenging kayo kanang magkauyon ta pagpangayo ngadto sa Ginoo sa mga butang nga gustos Ginoo nga atong pangayoon. Nya unsa man mga butanga nga gustos Ginoo nga atong pangayoon nga haong sa kaayos atong panginahanglan ug kun naa na ning butanga wala ka nang hahanapin pa. Ay unsa man ang butanga be? Ang makatubag, tagaan ako 1,000. Unsang butanga nga angay gid natong pangayoon sa Ginoo nga di gid niya balibaran na kung ihatag na na nimo og imo sa nang pangayoon wala ka nang hahanapin pa. Oh, wa kay bao. Sige pangayo, tagai kog balay, tagai kog sakyanan, inanay balay, Lord padako-dako sa ning balaya. Tagai kog trabaho, unanay trabaho, Lord ma-promote unta ko. Wagi kay ayo. Mangayog bana, nanay bana, Lord, ayo sa nang banang sugaro lang anong bisyoso man kayo. Ngano di man mo ampo, ngano di man ka mo rosaryo. Ay ano lang reklamo diha, ug mangita ka mo ampo, ka mo rosaryo, pari na na, no? Di man gyud ka mo rosaryo. O mangita kag suod kay simbahan pare na na. So ayaw kumpiyansa kay basing maari nung kas pare no. Ayaw na pagsireklamo. So, gayon sa bang butanga be nga kanang inig pangayo gid nato wala ka nang hahanapin pa. Oy, matupad ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Labaw ni ining tanan, kalipay, kalinaw, kwarta, pagkaon, kauswagan, maing panglawas, labaw ni ining tanan, mao ang gugma. Gugma.
pangayo sa Ginoo, Lord, makahigugma unta ko. Iglingi nimo sa imong ugangan nga portig yung libakraha, Lord, makahigugma unta ko aning animal kong ugangan. Nga ikaw sad na ugangan nasa kay umagad nga sigig ampo nga mamatay na unta ka. Pag ampo sad nga, Lord, makadawat unta ko aning animal nga naasawa sa akong anak. Kana pangayuan ng gugma, di ba, inighatag ana, bisag dili pa na mausab ang tao nga imong gihigugma, malipayo na ka. Basta kamauna kang muhigugma anang tao nga wa mahigugma nimo. Kana bang makaingon na ka kahit sino ka man, kahit ano pa man ang ginawa mo sa akin, mamahalin kita. Ha? O sige, ang saman, nangayo mo ro gugma. So kanay pangayuas Ginoo, nya kung ikaw bana og asawa, magkauyon mo pagpangayo og gugma, Lord, maghigugma ayon ta mi sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanamo. Nya magkinuptanay mo sa inyong kamot ba, magampo mo kada adlaw, ihatag nas Ginoo dili. Ihatag. Nya nga nagampo mo na. Oy. Ala sige, challenge din ninyo kay duha ra may limit, duha man. Sige, kamong mga magtiayon, sugod karon ha? Sugod karon. Kada gid adlaw pag kinuptanay mo sa inyong kamot, katubang pare atong pagkasal ninyo dinhi ba? Kinuptanay mo sa inyong kamot, unya pangayo din mo Ginoo. Unsa tinyong gisulti ana kana inig kasal? Ay kun ninyo pa repeat ta kay wala ba jud ko asawa. Ay kamo dia. Kamu sa no, ikaw lang pa din. Oo, say, labot ako. Mamukupot ko anang madre diyan. Sige, unsa gina niyo isulti kanang inigkupot sa inyong kamot? Ang naka-memorize na 1 million. Kanang exact words yun. Sa Cebuano, nindot ka na, memorize niya, pwede sa ninyo i-google. Nya, kada dagid adlaw mo na ginibuhata karon kay duha gud, duha. Nya, duha na gud mo daan. Sige, unsa man na? Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing og sa hunahuna, sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanamo. Nga mingon din pare, og ako sinaksihan sa tanan nga ani karon dinhi, nagalig-on sa panaad nga inyo karong ginahimo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Stipend. Ana din ang pare, stipend. Kamura ba muhatag na sa mong 200 wa may ayo. Nya gahikay 200,000, ang ihatag sa pare 200. Di ka mo nagabaan. Kita karon diri love offering na rabata, no? Atong sakramento love offering. Unsa man ang love offering din? Ang ako taon diyan mga frontliners, magproblema sila. Padir unsaon pagsulti, kinigingon gid nga pila man di ay day, pila man bayronon ingon din siya. Ambot lang ang ako mga sekretary dali di man sa kamo manabi sa sila. So mao ni ha, ang tubag nako inigingon ninyo pila man father ang bunyag, pila man ni among hatagan og magpamisa, pila may hatagan kon magkasal. Ana, unsa may akong ikuan? Unsa may akong itubag ninyo? Ang bayad pinasubay sa gugma, love offering. Nya unsa may meaning anang love offering? Ang 12 kantidad nga imong ikahatag sa simbahan. Unsa man ang 12 kantidad, ambot lang nimo. Kung unsay sud sa imong pitaka, naa dihay galingkod, naa dihay gasuksok nga 1,500, 150 og 20 og piso. Hay may 12 kantidad ana. Ihatag ang 1,000. Kung naa sa imong kwarta karon, naa ka dihay 100,000, naa kay 50,000, naa kay 25,000, hay may 12 kantidad na 100,000 kanay ihatag. 12 kantidad, 12 nindot nga gasa kay basi man sa gugma. Gugma man ang gibasihan, love offering.
Muna inig kinuptanay nas inyong kamot, bana o asawa, inig pangayo ninyo ani, ang meaning di ay ni ana, niingon ka, Lord, sa kasakit o sa kalipay, sa sakit o sa maing panglawas, sa kahamugaway o sa kapitos, higugmaon unta ni nakong akong bana, yang bana sa ningon, higugmaon unta ni nako akong asawa, inig pangayo ninyo ana, ihatag ginas Ginoo, bisag naa pa na ikabit, makahigugma na kaana. Bisag sugarol pa na kamao na kang mohigugma. Nga naman, inigsugal ana, sakitan ka, ingonin ka sa kasakit o sa kalipay. Pag uli, wa na'y kwarta sa kahamugaway o kapitos. Di ba mo na meaning? For richer or for poorer. Uy, nisuyok man, nangulata pag yun, inka, till death do us part. Di ba? Part man na, kung sa pa may mong pangitaon, wala ka nang hahanapin pa. Huwag mauna nga niingon si Kristo, kung makasaga ni ang imong isig katao, adtua siya nga kamurang duha. Nganong kamurang duha? Kay kinsa tong duha nga magkauyon. Unya kung kamurang duha mo magkaistoryahanay, wa gyud kay istoryahan lain, dali kay mo magkauyon. Kanang sigig libak nimo adto argo nga kamurang duha dadig Jollibee nga kanang kuan produktos Jollibee naday mga ontag Jollibee ay buutanan nimo day no imong jud kong gidadaan sa kay kanang nakadungog bangog ko day nga imo kong hilibak wa day oy sung tong libak mo taon oy ambi mo Jollibee nga libak ko taon sa mao lagi nakadungog ko og di sa na siya tinuod salamat kaayo ha nya bisan pag magsigi kag libak nako I love you very much nya uli dayon ka bili nimong Jollibee unsa may isulti ato siyang silingan abi ninyo no kana siya una ingon ba ko nga batin kay batasan uy kidyan ako Jollibee ano sa buhang ko na wala na ya i-post na yon ang kaning manlilibak kung imong dadag Jollibee maulian adili Jollibee produktos Jollibee dakag Jollibee dito kadakuan kana bang mga produktos Jollibee ba ang pasabot lang nako duula siya nga siya ran usa matud pa ni Kristo ang makamurang duha base sa gugma aron magkauyon do sa paghigugmaay nya inig kauyon na ninyo ihatag dayon sa Ginoo ang grasya nga gikinahanglan muna kamo mga anak magkauyon mo sa inyong ginikanan basta di na mo magsigig computer nga naman ang imong giduol computer naman duol sa imong papa duol sa imong mama kamusan nga mga managsilingan di gyud mo magkauyon kung magsigi mo kinuralay ablihi ang koral nya pagtabok-tabok mo binayluay hatag kag kamunggay hatag sa siyag manok nya sunod adlaw ika na say hatag niya 5 ka kilong baboy hatag sa siya nimo og repolyo repolyo ano bang binayluay ba sunod hatag kaniya sa imong bana hatag sa imong asawa ana binayluay hangtod ang pari mo apil nanindog tayo